Ulok. Humbos man ka, uy. Ni. Wala na sakit ng tagkugo. Kita mo nung suka niyo, eh. Ah! May gani, abdi na dahil. Kaan ka, te? Hi, guys! Nanghuna ko ganihang kadlawon, te. Nagkabalaka. Hi, guys! So, gisugo ko ni boss. Mag-abli aning durian. Kaya mag-itulyokan daw siya unya. Hindi ko mukha durian, guys. Nako. Ha? Oo, eh. Piyaw baho, ano, eh? Pugos ko nila pakaunan, eh. Kay kuan daw ninindot daw ni sa baby. Sa baby. Pakalon siguro na ako si Troy. Ano unya, tino? Ninindot mo daw ni sa baby. Sa una, mukhaan ko ani sa bata pa ko. Pero kay kana laging mag-adto-adto mga manambalan ba. Giingnan mi, ay giingnan ko nga dili daw ko pwede mo kaon ani kay ada koy kuan sa heart. Bawal daw sa kanang naay mga kuan sa heart, binabati sa heart. Nya, so kada ato bisag naayon na daw kay man to si kuan, si prinsesa may tawag ato. Yung si prinsesa naayon ako. Pero so kada ato kadi na ko ganahan mo kaon ani. Murag na kuan ako ang ano, sarili na anad na. Ah, hurot na isa. Ang napay isa ko. Isa ka kwarto. Yati sa kita mo nusok eh. Ah. Call mo ni guys. Namikita na ako kung ano yung color. Yellow. Unsa ni nga klase te? Ano nimo? Ang Bisaya kay puti man to. Native. Puyat. Kikapoy na siyang kinabuhi. Napuyat kagabi. Puyat dago kayo mo. Tumagis. Daghag mo na. Gamay ang liso tapos dagko ang iyang unod niya. Yan, medyo pa rin makamatanggal. Lagot na ko nimo ba? Oh. Dili man nabiyan sa ano, lalong. Ay, lami siya kayo mo kayo oh. Saan ni daot? Dili eh. Wali pa siya siya. May bulingit man. Basigang kuan sa anong Pagko na hiwa na. Mali na pag-apriba ko. ay oo. Gitunga sa tunga-tunga. Pati man liso. Nabuha kang liso. Mali mo sa pagkakit dito. Pang orange. Hindi ka to sa mo mag-aslam og baho. Tulog na sa klase. Chani. Bukay siya. Sorry. Mukha ba lagi magdala yung anid to as eskwelahan? Hindi ko mukha ba sila? Naglingaw kayo sila. Tapos masakit din tagpugo pag humana. Pagkabugaw. Yung lisodron. Ang paglabay sa mga kuwan ng tusok. Ay, garay, kasakit eh. Ay, po. Purot na pang kusog na ito eh. Ah! Nara siya guys. Last na rin. Mukbang na ito ni guys. Game, mana! Guys, imukbang na ito ni Dorian. Ni Marky di ay. Si Marky man ang ganahanan niya. Okay, kumukha Dorian. Sige na, B. Umukbang na. Umurot na ko niyan. Saan naman ka? Ha? Nge. Napugsa din ko dito. Para makain ko. Pugsan ka? Aligatik lang. Ah, kaunti. Ulok. Humbos man ka, uy. Ni, lain mo. Dili sa scripted. Aslong. Kani kay orange. Kani kay yellow. Port. Kagulo mo sa nang ilo. Wala ang 101. Ah. Ano kay puyat? Di dili chani. Hey, kaya po pangalan 101. Right there. Sige, saya 1. 101. 101 or 101? Zero. 101 lagi. Tama kani mo na bitaw siya puyat tanawon. Kay katong Bisaya kay luspan. Mura na yung pagkaputi. Di ba? Mukhaan ko guys, pero tilaw-tilaw lang. Hindi ko na makapurot og buwan. Pait-pait. No? So na port doon na babae. Asa naman itong magmukbanganin na wat naman abot diri? Guys, update! Hurot na dito ay. Ano, hapit na tingin na hurot. Hurot. Gawa na sakit ng tangkugo.
Bulingitan na. Ang naw. Ang naw, bulingit kayo. Kapit niya nahulot guys. Wala na. Nalakit ng tagkugo.